Hello guys, welcome back to my channel. O kung bago ka sa akong channel, please don't forget to like and subscribe para ma-update ka sa mga videos nga akong i-upload. Karon guys, akong i-share ninyo ang herbal plant nga effective kayo sa makatambal sa atong mga balatian guys. Ang mga sakit nga matambalan ani akong i-attach at the end of this video. So, please finish this video para makahibaw mo o unsa ang mga sakit nga matambalan ani guys. First is inyong hiluaning nga plant nga magamit lang mo og brush nga kanang dili na magamit niyo nga kanang for example kanang hinay na mo yung toothbrush yung mga daan pwede ra na niyo gamiton pang hiluan ning kuan mga ugat niya nya pabulakalan ninyo nya after mabukalan inyong imnon ang katong tea guys. Effective gini siya kaayo nga tambal sa atong mga balatian. So, kung kamo na may mga gipang bati-bati sa inyong kalawasan, ayaw mo pagduha-duha og laga og ingon ani nga herbal plant kay effective gini siya kay nga makaayo. Naara ni siya makitaan sa mga natad na to guys or sa mga kasagbutan. Sikat po ni siya sa KMGS ug sa internet guys, makita na to ni siya kung unsa ni siya ka-effective ning nga herbal plant nga bila-bila. Pasensya na mo guys kung ang akong background is kiddie song kay nagpasanid ako sa akong mga bata while naggama o aning nga video kay para dili ko ma-distract inig edit guys. So that would be all and thank you for watching and please don't forget to like and subscribe.